So makita ninyo mga kado karong adlaw karon sa Domingo, nata karon diri mismo sa Larawan Beach. Dinhi loyo jud aning kuan, loyo jud aning kanang simbahan diri sa poblasyon Talisay. Ana nindot na ana din mga kado. Tapos karon malagi sense nga mura grabe nga kuan diri. Grabe na hugaw diri og usa pa sa grabe nga dako pa jud ang mabaw diri no. Then usa pa sa ang dagat diri porma na halos grabe ka lapok, murag lapok tanaw no. Makita ninyo sa video nato kung yan ang kahimtang diri. Sus lang Ginoo. So posible jud katong duol-duol mga sa dagatan mga kado, posible jud nga medyo dako jud ang talautan or maaguman. Tungod lagi kaning basta bagyo na, so grabe jud. Sa diri mismo sa Luyan City Hall nato kanang ilahang park diha. Og tanawon nato ang dagatan para makita sa ninyo na kung sa nay sitwasyon dito. Dako jud kadaot mga kado katong sa may lagtang no, katong sa may Welcome ba sa Mananga Bridge. So grabe, was out jud ang tanan nakabalayan diha. Nahinay lang sa mga kado para makakuha tag video diri. Ari katuyok diri na. So ato ang kaning kuha nila. Kaning park. Diri sa Loyo mao na sa walang abahig mga kado mao ni ang City Hall diri sa City of Talisay no. So dito kilom na din ang panahon taon. City Hall na diya. Takasod siguro diya pero makasud-sud man gyapon diya ang kuan. Lawaan diri barangay Lawaan diri. Kabalik po diri ang mga kahoy diri sa Loyoan sa City Hall no. Ito kung mga karoog pero diri. Simbahan man diri sa sabot at kasaloyo. Busy jud diri permanente mga kado ang kaning kuan mga adaan diri kay wa tuwi ra man diri. So dili kay tan lapad ang daan diri no. Ari ta sama ano dahil na market diri. Traffic sugod ng traffic diri mga kadto. Mata diri nga traffic lang diri na. Natag diri sa poblasyon mga karon. So mao ni poblasyon Talisay diri. So simba karon makaron na ay misa karon no. Ako sa unahan.
Tanaw ta katong beach bitaw na beach dito. Alita dito Audrey, alita. Kani dire asa ni pa doon? Ay mauni ang kuan, mauni mga kado ang Asnar Beach. So guba-guba ni dire Asnar Beach ni dire. So balik lang ta. Grabe na diri mga kadok hangin. Balik ta din. Dili lang ta. Ay ta koyok sa dali. Okay. So nagsugod na diri mga kado ang pura grabe ning bawod na diri no. Grabe na no. So grabe na bawod na diri mga kado. Adto sa katong battle of kuan dito. Adto naman sa unahan. So ato lang mga kado obserbaran diri ang kaning para atos makita sa pod ninyo ba kung unsa na diri ang kaning seawall nila diri. Ana makita ninyo ang seawall nila diri, grabe na kadagkog bayo bawod no. So na yung mga barko diri nag-anchorage mga kado no. Grabe. So naana diri sa Asnar Beach Resort tama mga kado. Kita ninyo. Naana din ang ukuan o mga kakahoyan no, mga kahoy pangkuha nila para pang sugnod katong mga kuan na. Grabe ha. So adto ta sa unahan mga kado katong kuan nila dito katong unsa tawagan katong kaning gitawag bitaw nga kuan Battle of Talisay ato ta. Lubak-lubak ang daan diri. So nakaari na ko sa una diri mi nag-held ang kaning itawag bitaw nga Christmas party namo tadi ka December po to. So diri sa kuan kaning lugar nga Asnar Beach. Ato ta sa una na may dito tuyo kanan mga kado. Pag dito na luyo na jud anang kuan, luyo na anang kanang simbahan ba. So diri makita ninyo mga kaduhawan murag kuan diri kanang na may lagi kanang every Sunday diri nang lain mga ligo 30 jud diri kuan kanang daghan jud taon diri na mga mag-picnic or mga ligo diri nga mismo nga area ha. Kalimot naman ko ng lugar diri. Sa una na naman eh. Sa ito diri. Na dia. Kanang area kanang street. Ato la tuyo kon dito. Dere. So mo ni. Ha. Murag makita gaya nato diri mga kalumor uga-uga na nila ang iyang lugar diri.
atong pagbagyo diri atong pag agiglonop sa diri grabe ni diri nga hugaw sa diri ya. Are ka diri. Poblasyon. So naata diri mismo sa poblasyon, no? Talisay poblasyon. Suri-suri ta diha karon. Ang pangutana asa nato ikuha nato ning ato ang bayit, no? Lakan asa nato lakan diri ng bayit. Asa kalaki ang bayit na. So mo ni ang Talisay Tourism Multipurpose. Di man siguro makasoda diha, no? Ah, pwede di ay. May day bike din ha, makasoda eh. Na may nagbike dito. So pwede kasoda, ari ta. So mo ni ang kuha nila kanang Biwok area, no? Diri sa Talisay. Nanay may nagbike dito, so siyempre makasudod ta. So mo ni karon makakaroon ang kahimtang diri mismo, no, sa Talisay poblasyon. Diri kaning Biwok. Naay gyapon nang gikuan diri mga karon nagsuri-suri og nagkuan kay Domingo lagi karon. So naay nagkuan diha. Nangaligo. Pero unsa pag mangaligo? Nanghaon lang siguro, nag-obserbar diri. Tapos makita ninyo kating daghan hugaw jud kay diri nga lugar diri, no. Kay mao lagi kanang gikuan man ni diri kanang murag na ay lagi mabuti nga bagyo tanang banlas na amang diri gud. So may hinaot lang tanong nga dili jud mo abot diri ang kadako sa kuan sa baw diri kay plantada man jud taong kaayo eh. Grabe. Ingani ni siya mga karo ang sitwasyon diri, no. So ang ilang structure diri was out kuan kay puno naman lagi sa kuan, puno na sa mga hugaw basura diri, no. Kaya kung makita ninyo kana. So perting bawod jud diri. Tapos diri nga side mao to ang katong Larawan Beach. Katong sa beach bitaw ni kuan, ni Asnar. Diri. So ingana, no, grabe na basura diri mga kadto. Puno jud halos na basura diri, kana ko makita ninyo kana. So basura jud ikaluoy sa taon sa structure diri kaning kuan nila bitaw diri. Kanang Vital of Talisay kani makita ninyo dagko nga kuan. So luoy jud kayo kana makita ninyo, no. So mao ni ang puno jud kay diri og kuan, instead nga makatuyok ta dito sa loyo, di na lang ta makatuyo kay kuan lagi kanang napuno na sa kanang basura. Grabe yo. Kaning dagko na subayod to kay imagine na to karong adlaw bagyo man karon sa uwan, no. So bot pasabot kaning area jud nga kaning dool jud kaning sa seashore. Grabe ka dagko jud nga about. Tapos kung makita ninyo mga kadro kaning lugar diri ang dagat puno na sad sa kuan, puno na sad sa kasi tawag ani puno na sad sa kaning mga basura lagi o puno sa lapok o kanang lapok nga halos kanang dagatan diri, no. Grabe gani ka kuan diri ang lugar diri mismo sa Talisay. Basta dool jud sa dagat, delikado jud, no. So manhinaot murag wifi makadaot nga maaguman diri mismo sa kuan Talisay kay hibaw man jud ta nga karon nagsunod-sunod karon ang mga bagyo, no. Uwan karon ang sa bagyo kanang dinha sa unahan makita ninyo mao na nag-encourage nga mga murag nagpahuwalay sa lagi kay bagyo man. So dinha sila murag kuan sa sila diha kay kung kuan sila kung mo larga sila murag dagko jud bawod, no, kay bagyo ba simpa ko ng mga daot kino na dito. Okay.
So makita ninyo mga kado karong adlaw karon sa Domingo, nata karon diri mismo sa Larawan Beach. Dinhi loyo jud aning kuan, loyo jud aning kanang simbahan diri sa poblasyon Talisay. O adto sa unahan kung sa matuyok lang nato diri no para at makita sa ninyo kung saan ay sitwasyon ning lugar diri no. Pero mao lagi murag dako jud ang kadaot taon diri So mao na diha ang multi-purpose no tourism. Then tapos dito sa unahan mao tang simbahan, loyo simbahan. Tapos diri mao ni ang actually kan-anan nindot na kan-anan din mga kado. Tapos karon malagi since nga mura grabe nga kuan diri grabe na hugaw diri og usa pa sa grabe nga dako pa jud ang mabaw diri no. Then usa pa sa ang dagat diri porma na halos grabe ka lapok, murag lapok tanaw no. Makita ninyo sa video nato kung yan na ang kahimtang diri. Sus lang ginawa. So posible jud katong duol-duol mga sa dagatan mga kado, posible jud nga medyo dako jud ang kalautan or maaguman. Tungod lagi kaning basta bagyo na, so grabe jud. So swerte sad pud kayo no na mga tagak diri nga mga basura. Murag ma-recycle pa pud nila ni diri kaning mga plastic diri. May nanguha og plastic diri. Na ay din nanguha mga kahoy ang ilang ipangkuha no kay murag siguro murag mahadlok pa sa murag abugon sa sila sa kuan diri sa mga city government ba sa Talisay. Okay, so ari ta sa unan medyo nakita na ninyo mga kado no ang sitwasyon po diri. Grabe jud ka dako nga kalaot diri mismo no sa Talisay proper. Diri mismo sa Bitong of Talisay kan structure nila kanang naila mga estatwa diri nga mga sundalo ba kani. Okay, so mga kado na natakaron diri mismo sa ground jud aning pasyalanan nila kaning park nila diri mismo sa park nila diri mismo sa Talisay, sa poblasyon Talisay. So mingaw kay diri mga kado karong adlaw kay mao lagi kanang kuan man kanang unsay tawag ani kanang kuan man karon kanang uwan karon. So uwan nga bagyo. So at least na kuan ta diri mga kado nakapahuway ta diri kay gikan ta dito sa lagtang Talisay. Tapos pag abot nato diri murag na pa medyo time, so ditso lang ta diri. At least makapahuway ta no. So at makita-kita sa tagbiyo diri mismo sa ilaha diri sa ila ground area para at least makita sad mo no. So nindot ang lugar diri mga kado kay murag reserba sa nila as park diri no. Kanang kaso lang kay murag pa daghang pag mga hugaw diri mga kado kay kuan lagi kaning bagyo pa man lagi. So tapos kinsa pa may sa taon tapos sunod-sunod ba ning bagyo nato karon no. Murag lisod sa kaayo nato maka ditso ta kay mao lagi kanang unsay tawag ani kanang sa tanan mga tao diri karon busy pa jud kay taon karong adlaw or karong simanaha jud no. Kay murag naapay jud maabot siguro ni wata jud maka sure na sa panahon karon kay naapay siguro maabot nga napa may moabot nga bagyo dito tuod ko no. So dapat magiandamon ta mga karon no kay murag wa jud kahibaw kaning panahon karon murag wa na kalit-kalit naman lang. Tapos usa pasad murag mabali-bali man di man ta makatagna kung unsay jud moabot nato nga dako jud nga katalagman. So siyempre kanang labi na kaning maglinog no og uwan og bagyo. Bagyo siyempre bagyo may jud permanente ato permanente mapadagan-an pero mao lagi kanang ang bagyo magdama jud og uwan. So di jud ta makaingon jud na safety jud ta. Kay kung makasecure ta sa uwan or safety ta sa uwan kanang pag-ari sa bagyo murag grabe naman sad ka kuan lagi. So murag guba-gubaon man jud ato ang kuano panimalay. So ang ato alang ani atis pag update labi na diri karon sa Cebu City kay murag naa sa bagyo murag kaduhaan na ta ni. Ato lang na. So manggiandamo lang ta mga karon no kay murag mao lagi kanang kuyaw lagi kayo taon. So ang ato alang dapat prepared ta no sa panahon tapos usap-usap ka ng ato ang mga parinti dapat mga secure no tanan mga basta safety. Ang importante rin ang safety rin mga karo kay murag lisod na karong panahon na murag di na ta kasabot sa panahon ro no. So kalit-kalit na ron murag dili na wa na ikuan murag halos tanan ang mga katalagman karon mga kado murag naa na managpaduol na sa ato So naata dito diri sa Talisay multi-purpose building tourism liberation sa park.
ates nagsuri-suloy lang ta diri mga kado kay kuan man diri kanang usay tawag ani park man eh. Then usa pa sa mingaw diri karon kay maulagay murag nanago kanang mga tao sa diri kanang usa pa sa nagsuri-suloy kay misa gani dito murag way nanimba no kay maulagay kanang kuan kanang murag nagprepara sa mga tao karon. So kita diri karon nagsuri-suroy lang sa ta diri. Kay gikan ta dito sa lagtang lagi gani tapos mag ari lang ta diri para at least makita sa dinyo no ang kahimtang diri. So mingaw jud mingaw as in mingaw jud diri mga kado kay dito gani ko sanay ato video diha sa mismo sa kuan sa kanang kuan din kanang Battle of na estatwa din sa Battle of Talisay na din taga niha baguhay ra jud mao lagi murag grabe ka baod. So siyempre baod jud. Then sa pasab ka ng lugar din ha murag prone man jud sa kuano atubangan man jud. So mao na murag expected jud na nga ang mga basura din ha makita nimo mga kado nga puno jud sa basura diha no. Okay. So at least mga kado bisag tuod murag puno ta sa kalamidad karon. Kaning pagsuri-suri nato at least update lang ta no makita sad mo taon kung sa kahimtang diri masakata diri mga kado sa kaning lahang murag temple diri ba. So kani ay murag hapit na jud murag kaawanon na atis pakauli ta siguro dito sa ato Panimalay kuana kanang murag naa na ta dito mag-start na siguro ang uwan kay murag sa pagkakaroon murag padung na jud. So oras karon mga karo mga alas 12 na sa kaudtohon tapos na ato video din ha no sa manang uno manang 2 og dito po sa salagtang na ato video din ha. So atos pakitasan mo ato sharing lang ta mga karo sa ato experience no kung asa ta padapit diri mismo sa Cebu ay para atos makakuan sa ta sa mga update no. So atos diri karon murag makita jud ninyo Aquari Park ni Talisay mismo sa ganina yung police station diri kani sa Talisay Police Provincial Office no sa Talisay. So naata diri karon sumingaw hindi ka makakita diri mga kado mga tao tungod kay mao lagi kanang murag ang mga tao karon nag-secure na no para atis papanago sad sila para safety na karon sa panimalay nila sa ila kuan pamilya. So ay siguro trabaho sa doon kay mga Domingo kay kaning na may mga kuan diri mga kan-anan gani murag nag-close sila mga kado kay every time mo ari ko diri kanang Domingo so puno jud nga tao diri bisag kaning park di agagihan ako. So puno jud na karon pa lang ta mga makakita diri no nga murag way jud tao tungod lagi kay kuan lagi kanang sa tawag ani bagyo lagi sa pud karon lagi. Okay. Dito diri so taod-taod siguro mga kadon mo uli na ta tapos atis makakita sa ta no makakuan sa ta makapag-abot nato dito sa Panimalay nato dinaan nato tapos kuyog ato pamilya ako agan asawa murag tuwa karon sa barangay hall kay murag nagluto sa to sila karon mga karo nagluto to sa mga kanonon sa mga evacuees kay ning empleyado man pud lagi kining asawa nato sa barangay. So mo na nga kuanta kanang ato lang to pasagdan kay bis patabang-tabang sa dano sa kahimtang diri karon sa Cebu City kay mao lagi kanang balik na masadning hinampak nga kuan lagi bagyo. So wala ni ka umanan jud so grabe na gud ning ato ang katalagman diri no abot diri sa Cebu City mga kadong. So dili la siguro Cebu City so entero siguro halos Pilipinas no kaya kadako karon sa ang circumference karon sa Pag-asa no ang kadako sa uwan o ang hangin grabe jud kadako. So may lang unta na human naman tag nakuha na naman tag diri o kaning kuan kaning baha jud diri mo may prone sa kuang jud kaning baha. So at least no makaginhawa-ginhawa na ta bisag na itod kalamidad. So sila na sab siguro so at least magpabahin-bahin sa siguro pero mas maayo jud mga kadto no kanang wala. So nata karon diri mismo sa sentro aning Talisay poblasyon kundi nagkabi ata sa sitwasyon karon mga kado adlaw karon sa Domingo gani diri kung makita ninyo mga kado sa ako video so walay mga tao diri kita pa nagtikaw-tikaw jud diri kay mao lagi kay bagyo karon. So stay safe, stay healthy. Thank you for watching natong tanan. See you next vlog mga kado kay mauli pa ko sa among balay pila pa kilometro uli anta ko. So amping tang tanan. See you next vlog. Salamat.